Giulagway sa kapulisan nga labing dakong nga supply sa illegal drugs ang ilang nakumpiskar sa gikan sa Metro Manila apan giunsa man kini sa pagtransport dinhi sa Sugbo. Ano ang report? Sa kasayuran sa kapulisan sa roll-on, roll-off Ororo, gipaagi ang shipment sa illegal nga dugas gikan sa kaunuhan paduna sa lungsod sa Konsolasyon. Kininunod sa mga puson nga pagkasakmit sa multi-million pesos nga shabu sa dakbayan sa Sugbo ug sa Konsolasyon. Base sa ilang kasayuran, ginakuha gikan sa usa ka ninakpan nga si Danilo Flores de la Serna ang drug supply gikan ni Ilimar ang kahas nga una nang nadakpan. Siyang kahas bitugan nga kang Jocelyn sila siya magkuhaan og drug supply. Nasayran nga sin sila uyab kuno ni Rustico Igot nga nabilanggo sa National Bilibid Prison kinsa miyembro sa Igot Drug Syndicate. We'll be coordinating sa taas. Dito sa taas, descriptions, ganito. Kay wala mami kitagaan po ng background. I will request the PDEA to help us find out just for mahibawaan na nato hagikan. Gihagop sa dakbayan sa Sugbo ang dakong kalampusan sa kapulisan sa kampanya batok sa illegal drugs. Giulagway ni Vice Mayor Edgardo Labilla nga alarming kaayo ang pagkatap sa drugas sa dakbayan. We have to look further, dig deeper into this case ngano nga ingon ani kadaghan naa pa man di ay nakaabot pa man gyud dinhi sa atong siyudad sa Sugbo. Kauban si Godfrey Elian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.